Cocktail. Nga, kamot mo lang to. Ma, dito ka ma. Nakaw ng gwapo. Si katawa niya. Eso ang si katawa mo. Thank you kayo. Uy, ano mo yung vlog? Ano na? Proud man eh. Oh, bro, man eh. Sumpah eh. Ito na sa mga ikurado. Okay, malipat ang inatay oh. Ayan mga storya dito sa Inday. Lagi Inday ba? Pare, wa. Wate may na naman. Wa. Wait topic. Putol. Panga. Dol. May buntag dol. Dala. Nulis na dol. Nol. Ang buong. Da. Kanila to eh. Woo! Tugnaw dol. May dalalim maghabal-habal no. Dol. Oo. Bakit kitaglaw? Dol. Kamu tong champion sa under 21 zakit dol? Dili. Kamu to? Invite rin dol. Isa ka rin magpukumpra dol. Aw. Mahaka. Sugusuguan rin ka. Sila di ay sila kani sila. Sugusuguan rin. Kani sila dol. Di ay? Dili. Oo kana. Sila. Kani sila ning. Hoy, driver ako. Pwede ko muna sa team. Eh, champion. Kini ko sabi mo tanan nimo. Hindi ka masabi champion pa. Oh. Masabi pa sa team. Kuan mo to? Proper to no? Proper. Familiar. Basta mau na proper nguro to. Durag kuan ay lahat ay kanang katsibus eh. Ah. Ha? Haet mo lang no? Yanor mo gina. Away mo. Drink ganun. Kaget. Serius. Kedua mo dulu. Joke na gina eh. Galing mo eh. Amoy. Okay. Apa dong? Gamay lah ni. Aku arah ni bang ka. Ayo, Are, ayo. ngapa? Ayo. Bang mo tala yung korta, pang entrance ni. Intas ba ko mo na 20? Bro. Tagka na yung naglamas niya. Ngita biglain. Sige, pangita na ni. Dong, sa inyo dong. Asa na tindira niya sa una dito? Lahi, may tanyo di man lamas, kuya Wam sa inyo. Lamas gapon. Lamas Lamas sa sa kinabuhi. kinabuhi. Ala, makita ko na yung lamas sa kinabuhi diha. Ayan. Uy, na lang. Ang lamasan na dito na sugod ha. Uy, ano goy ka ng sure ha. Pwede. Ang lamasan na ra dito. Grabe gisuri ka na pa dong dire. Lamas mo sa dito. Oh, maora sa gihapon. Bro, ano man? Naman din nakaparking ang motor. Di, goy, pwede na ilabas sa ibukan. Goy, imong recipe ba? Oh, nya na. Oy! Una. Nadol? Wa. Jeruah. Ang bagton ko eh. Oy! Oy. Kita sa baon dol. Ano? Ini klaro sa baon gini. Libog mo. Ay, sa baon no. Nangangitong tama. Klaro sa baon dol. Klaro kayo. Bilang ka kay kala mo suba. Suko na. Sa English po sobi.
Gitu po to. Hmm. Hanging rice. Lah, Tutaka mo ka? hanging rice ay. Pack rice. Pak rice. Daraw, klaro ano, nakabuta ko. Hanging rice, heart rice. Hanging rice. Hanging rice bitter na. Masa mo na? Heart rice. Gipo to. Oo. Pack rice. Ban ginaw. Pack rice. Okay. Maura na ay kaon busog. Dah kana. Ara na ni. Diha na ni. Patira kada. Ban. Kanang dili mahurot din ba? Hato ging hangog may kay gusto nang di tarungog hang. Di na lang. Tinahalang-halang. Medyo hang. Half hang. Di medyo hang. Medyo hang. Oh, dai. Sorry na dul. Ba, ina lang mo sa dun. Kaya dul. Yo, what's up? May buntag yung tanan diha mga katambay. Another day, another life, another blessing sa tutong tanan no. Karon kay karon dul September. Karon bit September dul. 4. Huy. September. 4. 3. Tutri ba? Dali mo kasi mong atong tanawon. So, September 3 na no. May klaro na ba no? Kasi September 4. September 3 ugma pa 4. Og mo dayon. So, September 3 na karon no. Adlaw Sabado. So, karon dai kay ang kuan celebration sa atong kuan champion sa under 21 nga liga diri sa among barangay no. So, karon sila na-celebrate niya. Giimbitar ta. So, kinsa man ta para mo balibad. So, karon na kato diri. Nah, luto taog halang-halang. Akong kauban ay partner ako sa kusina. Adol! Okay ra kada? Kamu saning ko ano, luto og pas-pas no kay kuan na ba to kanang asutson sabot mang lakaw niya. Asutson hapit. Pasar ni dol? Kaning halang-halanga ka pasar ning halanga. Ha? ay ba dito? Ako may medicine. Ah, ako di benesin. Lolo. Buto na kinamday sili. Isa? Pagong sa na to guys ha. May magluto sa ko. Luto na kasi mga yabo ni. Oh, mana may gluto guys. Ayos. Ya. Antar mi hakot na mi sa gamit. Oh. Antar mi sa basketball court. Ah, dumi paabot sa mong kauban. So, antar mi. Me, excuse me. Bukat din ni guys eh. Salamat mi kinasiya mo. Mo. Boy ko. Hello. Bukat ay. Eh, alam mo. Ako di gapi at ba? Ego. Bukat tayo to. Bukat sige guys. 150 ni ka puso ba no? Oh, may gani, nairilibo. Ikaw, mai ka. Pila na degos. Pila na ka ko ano Lagi ni kay naulian na niyo. Tao, load ni Pila na kanya. ka puso ba. Ay ko malood. Ah. Budi. Bawa ko malood. Palit ito, painit my friend. Palitan ako. Kuha timplaha kay palit raman. Palit raman. Kama usad. Load bis ko kanya. Okay na ka do? Ay giingon. Okay na ka. Okay na ko, okay na ka. Okay siya. Ang Uber na ito dai. Katong suko ang Uber to. Ma. Nauli na mi. Di kami dito. Sa'yo din mo. Malag ilis ko. So, matabang ako da. Matabang. Yan lang. Wala na yung pumahaw dahil. Saan din eh? Wala na. Wala bot budget sa kawan dahil. Kawan dahil. Tawa di. Ako higda kay. Sige. Ilis ko. Suko mo kay? Suko ka? Bago. Panahon namin nga to guys. Siya yung celebration karon no kay na-import gikan Cebu. Na yat, na yat. Napayo sa import gikan ng Busco. Gikan ng Busco. Isa pa sa atlaw. Kani gikan ni sa kuan, dakit. Isa pa ni Garillo dai. Akong gisakyan karon kay dara si Ronnie. Nga gisuyakan ni BR gina sa lang. Gaya pumular gaya murag mabuan punta diri. Ini tadi. Pelandong kata murag. Mana maglain? Dari sini. Tuyok mo.
Parking fee 100. Pila? Pila dul? Pila parking dul? 30. Ha? 100 gina. Ah, skwinta guys, estudyante. Estudyante. Hangyo kay estudyante. Hangyo estudyante. Ang galang-galang ba? Mga yabo na ron. Paradiso. Kilid sa paradiso. Balik na sa Ah. Ih. Neng. Neng mabang ko ano? Ha? Ba, sulabida ba? Aman. Pero? Oh. Oy. Lain ba sa labida? Atom na sa ilaw. Bala namin diri guys. Coach. Hayam ta magsugba. Dito ah. Lihi gyud. Hangin gyud. Ah, very good. No, mga kusinero. Wala labot kanira dayo. Dara. Dah. Mo GC, ang kapitan sa dakit, nagsugba og baboy. No? Ga, kalma na kayo. Ang kapitan sa dakit, nagsugba og baboy dire. kapitan sa dakit. Oh, kapitan. Oh, kapitan sa tanod ba? Oy, ay tano dai barangay pulis. Oo. Pulis. Barangay Police Captain. Paminaon ba? Salute ka, salute, be salute. Okay ra te, wala problema te. Mo din si ate dire tagiya dire. Thank you guys mga discount ha. Loh, unsa na dul? Pero beer na siya. Ha? Para na siya sa mga tinur nga laki. Dili ay kanang beer para nas mga kabayo. Stallion kayo eh. Guys. Magsugba sa dire guys. Gutom na kayo nya. Uwi na lang namong inom. Ganaya pa ang tao mi. Pawahin lang kaon. Unahon lang inom. Pawahin lang kaon. Nako na timo-timo. Ha? Na timo-timo. Isa man timo-timo litson na oh. Bita. Agaw. Oh, ingon nimo. Agaw. Agaw. Kaya ko na bay. Wait, ha? Kaya ko na. Go. Ayaw. Go. Litson go. Ay, lola ba? Lola. Guys, magkuhan sa guys. Sugba sa diri guys. Kaya mura gutom sa kayo kay. Ultimo. Ay, birthday ding agaw do. Birthday daw. Ultimo. Hikay sa lain mura ganahan namin mo kaon. Nami ka sa kwan sa ni Paradisa. Paradiso kilid. Paradiso. Oh, paradiso. Dito paradiso. Dito. Paradisa, babay na. Oy, babay. Dito. Dito kilid dapat dito bay. Bay dito dapat kilid paradiso. Dire kilid paradiso. Oh, Paradiso. Dito paradiso. Paano na, di ba ban? Tay. Lamia sa lechon, no? Kung sa'yo na pangas naga-black. Ay! Sorry. Nasipyat ako nila. Barbecue, magluto ng tagbakuan ka ng baboy kay muragotom ran eh. Oy, lala. Dolban. Ayaw pahiri ang sinina sa kanang susoy kay buang ka nga tagsara kay nao. Di na pick yung sinina. Original na buang. Pakita original, pakita ebidensya sa original. Isang kamot. Taga di makamu isa sa mong kamot, isa yung kamot pikas. Dara, original. Balik ka. Mo. Okay na tong baboy na mo? Ganaman? Ha? Atong isda dito sa pikas oh. Ay isda ba? Balik atong isda sa pikas. Balik atong isda sa pikas ba? Ha? Ayo. May na lang na, basta hindi tigaan ta nila kay atong gibali lang sinugba. Ga. Lah. Happy na kita maluto. Niya sa isda ko ay, rubuyag. Pidisunan ko na na. Sa. Duha ka dangaw eh. Ano lang? Mia. Shout out si BR.
Play. Vincent Ray Arias. Sige. Asa mang kwarta diri? Una, pakita si Garilio. Sigrilyo. Sa pa na diha. Loh, mouth guard. Guard boy. Mouthwash. Mouthwash de. Sayop. Sorry. Pahumot. Momot. Kani. Wala na. Ang kwarta dul kay importante ang kwarta. Sobras. Maning ang kwarta ro ni. Ang kwarta ro ni. Oy. Ika na kwarta eh. Aman. Loh, Range puwa ko rin. Shoutout sa biar, shoutout sa biar. Vincent Ray Arias. Bigaon. Ano? Ning, uho kay ning. Uho kay Beno? Oh. Isa mo paghubog. Ha? Shout out na kang Vincent Ray Arias ug sa uban. Oy! Ni bawas naman kas ko ah. Sorry, di ba? Sigintag 20. 20 naman. Ano? 20 lang ba? Idol din. Kasama mo saan? Uy, ikaw magkaon. Loh. Lagi mo isa dul. Salamat kaya. Kuya. Ya, thank you kayo ya. Thank you sa isda ya. Oh, gipiksian ganang kuya ang isda. Di na mo kamo umulitok na ni naon, buang naman. Makan ba murag kuan ba? Pilas lanting ba? Gas lanting. Ano? Ay na ba. Ya, salamat ya. Kaya kita may mga kuan na be, mga slice sa mga kuan be. Init kayo. Ano sorry ano mo? Eh. Ay, para pasama. Dere mo ka atong gimbitar. Mo Diba? subusog ba? Oh, diba? Bay, asa ko si. Bay. Bisita gitu. Asa ko sulti bay? Di ka. Ah, bay. Asa sulti bay? Dai ko gulo lagi kay. Pwede na mo muli ikaw magsugba ninyo. Mga pataka ra. Nawa. Nawa. Gulo lagi subusog ba ba? O sa ako ni pagnon kadi man tinuod eh. Dai ko binimo eh. Ha? Pagnon lang ko ni. Ako nito sa pabi. Ko gulo na ko. Ha? Ganahan jud ka kamera bate. Dili por sa nindot eh. Nawa. Di kamu yo gulo na. Wala na tabay. Wala na tabay. Ay mo ano. Naguli. Mga asa ron alas 12. Kamu deh bate. Mabot mi alas 5 sa dakit. Kamu deh bate ka. Ha? Ano alas 5 man. Wala ka naman. Lakon man me. Kamu ni sulti bisa. Nawa. Bate wala ka mo. Nawa. Ano hindi pag serious lang mo. Murag gibawi bitaw. Paulion japon ka pero palitihan ka. Oo man na ganiha. Kay baganya, gitbayad mo niya. Mahuli din mo kay tungod kayo. Pagmunta ni. Pagmunta ni bani klaro storya ni. Sakto re pagkaywa bas? Ang mo please. Sakto re pagkaywa. Grabe pakiwa doy. Kagmay ra. Sakto ra. Ya. Uy idol ban okay ra ka? Ay. Ayo ito. Ano? Amen. Champion! Okay guys, Almoral Day guys, bisita sa celebration sa Puerto. Lami kang halang-halang ni Ganoy TV guys. Bada. Hang kayo? Ang kayo. Ha? Salamat bisita tol, Almoral Day. Matik. Kung gusto mo paluto kay Ganoy TV, message sa Ganoy TV guys. Lami kayo. Yeah. Mga kami guys. Mga ata. Mga kami. Marami pinunod to guys. Murag matog sa ko kay murag laban ako mo. Ay, tama ka. Okay na kanya. Oy. Dol matog ko dol. Tog. Ay, tayo duyan sa ko. Matog ko eh. Igo ko sa kuan. Red Horse, extra strong. Ikaw kas patit. Bye. Tatog. Matog ta ko guys. Sa pagkatog na ko na ni. Ato ga. Gaga. Ga. Hain to ga. Hain to. Ay namukaw oh. Namukaw mo na. Ilang guro ko matog eh. Roni. Ambag sa diyo ay. Lami. Loy. Imal. Ayaw. Lihay. Amo sa ning kumpatihon ay kay murag di man di ta katogan ni. Di ka katogan ni pormahaning. Ahak. Okay. Yan siya. Bago kang mata niya, kami murag bago may hubog po.
Sorry kayo dol. Nablara. Kayo mo naguba dol. Tabla ra gyud. Pos bag ko ba no? Ibe, ito ba himo na ang Robin? Ya ito bang urusin mong naong? Adaya, good morning. Baik matay, pero 4 na. Sorry kayo dol. Sorry kayo dun. Sorry kayo dol. Sayo yung naguba dol. Pila na? Pikay ko? Ako udah kilomilam ko Ngay magsorry ah, ngay magsorry. Pero kanin, di pasa dito. Di pasa dito. Pas ba wala? Di pasa dito. Bahala na siya eh. Ako kaje, siray kaje, wala na di pas kaje. Kabalo ako dol, ngurusok ko ng kasako dol. Oh. Ako rin yung driving yun. Hindi na lang bigla ko niya eh. Sabot na. Sabot na sila. Si Dingdong Dantes ba? Mata, nagligid-ligid si Dingdong Dantes. Para ka na. I'm drunk. Kani nakatuwa ka tungkol sa inom, igmata na mo inom na po. Good morning. Good morning drunk. Grabe hay. Grabe inom ba eh. Murag mo ni hubas-hubas yung mga palit-palit diha na. May noon. Wada may noon kay. Kita ko. Di kayo kuan ba? Di kayo laaya to bagari. No? O man ni makadaglingaw ni. Pero di gid may permanent. Pero tagsarap. Okasyon ra man ni, okasyon okay ra ni. Okasyon tagsaram ni guys. So inom sa ko kay murag. Wow. Ay, diba nga may pet? Fitness, diba ba? Yes. Pila na tanan. Dahog na. Grabe rubuhan naman. Rubuhan naman. Kaya tayo ko sabi. Mahir lang ko sinodaan guys no kay murag action taga blurred. Action mo ko blurred dul. Blurry naman kayo. Okay kada. Oh, na naman mumuso mong naong. So, aral na tatapuso no kay basta niya mga blurred na may maayo ba din ako kapanangin sa inyo ha. So, ninot kayo kay naki-celebrate jud kog maayo sa ilahang pagka-champion. So, salamat kayo sa pag-imbitar sa kuadro no nya. Dire ko tapuson kay murag action na jud kog kalipong jud. So, that's all for this vlog. Ganoy TV. Aray out. Kita-kita tayo balik sunod. See you.